na ako'y pangutana may gala magkaigsunan sa mga pare o sa mga CFD no, sa Romano Katoliko. Na ako'y pangutana, basi pwede ninyo ni matubag ito. Ang akong pangutana, nganong gipatay man sa Romano Katolikong simbahan niadtong 1536 si William Tyndale. Naigo raman siya nag-translate sa Biblia sa Hebrew o Greek ngadto sa English. Ang pangutanan nako may gala magisunan, nganong gipatay man siya sa simbahang Katoliko? Unsa may sala ni William Tyndale? Naigo raman siya nag-translate mga gala igsuon sa Hebrew o Greek ngadto sa English. Nga para ang kasulatan, ang pulong sa Ginoo malukop sa tibuok kalibutan, no? Upusan na nini igsoon ang King James version, no? So karon mga igala igsoon, gusto na kong matagan niyo linaw basi day og nasayo pra pod ang akong nadiskubrihan mga igala igsoon nga ang Romano Katoliko igsoon sa taas gyud nga panahonan nganong gikan igsoon sa 538 AD, no? Tungod sa lutos igsoon, no? Tungod sa gitawag igsoon og Inquisition. Mo ni mahitabo may galekson nganong nga Romano Katoliko ra gyud ang nagtindog sa unang panahon nga relihiyon sa tibuok kalibutan. O nga ang nagpadayon igsoon nga kusgan kayo. Unya way laing relihiyon muna nga pag-abot igsoon ni Martin Luther, nagsugod og sipak-sipak igsoon hangtod kang William Tyndale, no, nga iyang gi-translate igsoon ang Hebrew to Greek. Unya gipatay siya sa Katoliko. Nga naman kay dili gusto ang Romano Katoliko igsoon nga mahibalaan sa tawo ang pulong sa Biblia. Mo nang tubaga kuno ninyo ni mga CFD kung unsay sala ni William Tyndale, mao ba ang iyang sala ang pag-translate nganong gipatay siya?